Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayon magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon sa laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon, Serafim. Human og pasakit ni Serafim sa gitawag og manluluwas. Nahukman kini nga bitayon sa balabag. Nangunay gihapon si Serafim sa pagpalapos sa tulo ka lansang sa duha ka kamot ug duha ka tiil sa maong tao. Misaksi si Serafim nga nagtinga na ang maong tao sa balabag ug mitupad si Beelzebub ni Serafim ug gisulti ang musunod nga mahitabo. Unya, namatay ang tao sa balabag ug nauyog ang kayutaan. Misulti si Lucirom kang Serafim sa nahitabo sa templo. May giatngan nga laing umaabot nga hitabo si Serafim. Tuod man, nahitabo ang nabasa ni Serafim sa unang libro. Natuman na usab ang lain nga nasulat. Kamahalang Beelzebub! Kamahalang Lucifer! Laing katupanan, Serafim! Laing katupanan sa naisulat! Nabuhi siya pag-usap! Kamahalang Lucifer! Banhaw siya! Nabanhaw ang naseleksyon!
Talahoron, ganong napuno sa aso ang imong lawak. Hain silo silom. Talahorong, Serafin? Nasunog ang imong lawak? Hain silo silom! Ato sa talahorong lusirom sa nakong hawanan, naghinuktok og dili pasabok. Usahay malimot ko. Usahay mahimo kong tanga. Usahay malimot ko og kwintada. Usahay malimot ko sa akong kaugalingon kung unsa ko. Kay usahay magtuo ko nga kasagaran lang kong pagkalalang. Usahay malimot ko nga ang naglalang nako mao si Lucifer. Malimot ko nga ako sa diay ka-immortal. Espesyal nga gilalang ni kamahalang Beelzebub. Pusawa di ako'y angin ikabalaka. Bisan pa kuno sa mahitabo sa mga panahon. Bisan pa kung mag-unsa ang magkaygayonan. Magpabiling kitang buhi, dili ba, Serafin? Bino, Serafin. Bino. Bino. Dawata ka ng Bino. Serafin. Susihon ko kunon sa Miangkon ka nagani nga pipila na sa nasuwat sa unang libro na itabo na. Ug nangatuma na, Serafin. Huni magsusi ka Mawagan ako kung giunsa niya sa pagkabanhaw, Lusirom. Gipabutangan ako og daggong bato ang ganggaan sa maong lubnganan nga maglugos ang 5 ka tawo sa pagtarog niini. Oh. Bino, Serafin. Alam nako, Serafin. Di na ngay magsusi. Kunoon sa ang sunod human niini, mo'y angay na itong pangitaon ug atubangon. Ulibon! Ulibon! Talahorong, Komandante General! Gusto kong malingaw o malimot sa naitabo karon. Dada dito ang labi na kong kinaham nga maglilingaw o maglilipay. Karon dayon, Talahoron! Taon-taon nagihimo ko ikaw nga akong paborito nga maglilipay. Unsay imong pagtanaw na ko, Lodima? Unsay imong pagsabot sa akong pagkaakot? Wa ako'y kamatayon, Lodima. Ako o si Serafin, wa'y kamatayon. Wa ka ba makaliti? Wa ka ba mahangang ha sa akong gisulti kanimo? Sa tibuok kalibutan kami ra si Serafim ang ingunin. Kaniyag to pa. Sa una pagod nga panahon sa kalibutan. Daan na kami si Serafim. Ug hangtod karon, niya paghihapon kami. Libuan na katuig ang ahong pangidaron. Kung mulabay na usab kining maong panahon nga maoy inyong panahon, pabilin gihapon kaming buhi nga makig-uban na sab sa laing panahon ug sa mga panahon pagyud nga moabot hangtod mudaog ang rebelyon nga gipanguluhan sa among giludan. Wa kami kamatayon sa Serafim, Lodima. Wa kami kamatayon. Lapok ang suod sa imong kalamera, Lodima. Lapok og dili utok. Wa ka gani mahibong bisan gamay sa akong gitugan kanimo. Sige. Lipaya ko. Kutob sa imo mahimo.
Ho! Ho! Tulong, komandante! Musuod ko sa lubnganan. Dali, talahurong, komandante. Dali. Urong komandante. Daghan ka mo nagbantay sa gawas ni maong lubnganan. Nganong nahitabo man kay? Nakalitan kaming tanan talahurong, komandante. Una namong namatngunan nga may midahonog. Nauyog ang among himutangan. Anam-anam nga milihok ang mga dagkong bato nga giali sa ganghaan sa lubnganan. Miligid lang og iya ang dakong bato. Unya, misilaw pag-ayo ang suod sa lubnganan. Suwaw kayo. Unya, may naklaro may nga usa ka tao. Misulti kini. Nabanhaw na kuno ang tao nga diha sa lubnganan. Kalit lang sa nawa ang suwaw nga tao. Pagsusi pa na mo din ang panaptong puti na lang nga naglama sa mga dugo mo yung nakita. Mahimo bang mahibawan nga no nga ang kalingitan mo imong gianinaw mahal nga talahurong komandante general? Panglakaw ka mo. Siksikan ninyo ang kasaukan. Pangitaan ninyo ang mga sumusunod itong tao nga akong gilansang. Niya paghapon sa kunahuna nga gikawat lang ang patay niyang lawas aron ipato nga nabanhaw kini. Matumat, talahurong komandante. Tara ka! Pagpanon ka mo! Patsa ninyo! Ang bisan kinsa niya mga disipulos! O kung tinuod mga nabuhi ang akong gilansang, kung ninyo siyang makita, pahibawa din ako, kay patyon ko siya sa makadagan! Paglakaw na ka mo! Patyon ko ikaw sa makadagan! Patyon ko ikaw sa makadagan! Ayaw ka mo kalimot! Patyo na si Pisan Ginsa ngayon mga disipulos nga ito makita! Patyan! Doon na paghapoy pagduwa si Serafim. Nga usa ka tinuyo ang pagkawa sa maong tao sa iyang lubnganan. Nagduda si Serafim nga hilom kining gikawat sa mga disipulos sa maong tao. Wa niya hatagi og pagtagad kung unsay gibalita sa nagbantay sa maong lubnganan nga miligid lang og iya ang dakong bato ug may nakita silang tao nga suwaw kaayo sa sud sa maong lubnganan. Ikalos! Talahurong, komandante Serafim! Ang dama ang kinahang kong kabayo nga igugubat! Matuman, talahurong Serafim! Di magawa sa kwan na ang kinahamang kabayong igubat! E talahurong Serafim! Human og pangandam ni Serafim, mibiya dayon siya sa kastilyo ni Lucero. Mibiya dayon si Serafim. Siya rang usa, wa magda og bisan usa lang kakao. Ha! Ha! Ha!
Nahulma na usab ang kabangis sa panagway ni Serafim. Yeah! Yeah! Unsa inyong gibuhat din sa suod? Nganong nanarangka ka mo sa inyong pultahan? Nagampo kami sa mong Ginoong Dios nga nabanhaw ni ning adlaw. Panggawas ka mong tanan! Panggawas ka mong tanan! Inumdumi kami, O Ginoong Dios, pinagpagkatao. Inumdumi kami, O Ginoong Dios, nagpasakit o nagpakamatay tungod sa among mga sala. Inumdumi kami, O Ginoong Dios, nga nabanhaw ni ning adlaw. Husto na ang gilan mo na inyong gikaut sa kaugalingon ninyong lubnganan. Kawas ka mong balik ka rin si babaw, paglinya ka mong tanan. Paglalay ka mong tanan. Luhod ka mong tanan. Iyo ko ang tanan ninyong mga o. Aron dili ako maglisod sa pagputol sa inyong mga liog. Inumdumi kami, O Ginoong Dios, pinagpagkatao. Inundumi kami, Ginoo! Inundumi kami! Inundumi kami masakit niya! Niadtong adlaw, kutob sa maabdan ug makita ni Serafim nga nagampo ug nagtuo nga nabanhaw ang tao nga iyang gilansang sa balabag, iyang punggutan sa mga u. Naginusara nga gisiksik ni Serafim ang mga dapit nga iyang gituhuan nga mga sumusunod ni adtong tao nga namatay sa balabag. Apan dito di ay sa Galilea, tinuod kayo nga nakikita ang tao nga nabanhaw sa napu ug usa niya katinunan. Ug si Serafim, Ganiyot! Ganiyot! Ayaw na! Kinsa ka? Kinsa ka ng punggutan mo sa iyang liog? Usasas ka magtotoo sa nabanhaw. Kinsa ka man? Kasi naghatag niyo pagtugot nga mupulong og kinabuhi sa mga magtotoo sa nabanhaw. Ako! Oh, kamahalang Beelzebub! Ako, Serafim! Nagtapat akong malingon kanimo kamahalang Lucifer! Ganong, imo man ako patyon! Ako ka nang imong punggutan sa kamahalang Lucifer! Dini ka na lang kutob-kutob. Serafim! Ayaw! Ayaw kamahalang Beelzebub! Ayaw! naputol ang siyagit ni Serafim sa pagkaputol sa iyang liog. Giunay siya pagpatay ni Lucifer. Mga igsoon, nun tinagid palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesem,
ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.